Ang iibigin ko, ikaw ba naman o siya bang kumakas sa puso ko? Ano ba Oh no! Hindi ka dili asa, hindi ka kika na, hindi ka tagbo ko ni mo kumito. Babe, kansilan ako diri babe. Uy, sa kadanggan na tong kanang edit ba nga nung diri man ta sa init puting inita. Ang bantal na takay, mauno man gini atong paningaboge na asa libon. Grabe. Grabe, dili man gina kong kuan ang adlaw puting inita. Oy. Hadlok ni kang maitom, huwag gani ko mahadlok nga maitom kay. Oh, manok mo itong ikaw ito nang kadaan ko. Hindi ko mahadlok. Iglibong bitaw ko babe. Sa may nalibugan mo ba? Ibag-dito pa man ko sa. Nga, iglibong patulog ko nimo sa mouth, bebe. Hindi ko kibaw lagi. Monster lagi. Kasimpor. Sa baa. Lagi ko kinalagi dire kay ibay mga agi sama kayo. Gusto ko kay sa tong pagmamahalan. Kasi nila siya, kay mao na siya design sa akong paghigugma diha nimo. Kanang 1+1 ito pa ganun. 1+1? Oh. 11. Nabayto sa kami. Alam mo, so Oo. sumpay mo. Oo. Kaya 2 times 2 babe. 22. Dito sa kami. Nya. Ano na yung result kay babe? Na 100 divided by 100. 100. Ganun. Yan, biboy. Mo bitaw yung kanalas kasi pangutot din ha. Nagtain naman guro rin. Pasensya na, bibo. Wala ko apungod. Tungod. Wait lang, isa to, kanang hangin to or kanang tain na dito. Sa gusong mo na, babes. Babes, hindi sa kabib kay. Balik ako sa pagawas na ito sa unahan, babes. Ibang sila ka babuan yung tain. Uy! Hindi na aping nga. Nakaigit niya siya. A few minutes later. Gaya ba sa kong babe? Ay, ganyan yung kapaabot niya diri ay. Sa man yung gilibang barang? Gago! Gaya man yung tuhan na, oy. Nahanay, malibang 2 hours pa kapin. Ayaw, di ma. Uli ko sa among ay, di mahimo. Pero hindi ko pabuwal niya diri sa init. Sus, kalingit sa Pinas, oy. There's no place like home. Sa... Kumalito di ay. Sige na lang to, ilahan na lang to. Nagtak makabulawan diri. Hindi mo, kay kusong darling ay. Bantay lang, nagipila dyan ka rounds ba in kita na mo. Sus, pangitaon na ba kayong dagway ato? Hey! Nakuy sila isa! Oo, uy, hindi mo na kay kusong darling day, uy. Ate, putian na ni mo isa. Ang ulang na to. Japan? Oh, Japan. Ito naman kay ko. Alangan tayo, nagkapilapin ba ako vlog tayo. Mga lang, nangitong gold ko. Diba ka, taga-shooting hita, medyo ka ng hilom mga kan ba, mga way saba ba. Mga naadtumi sa kalibunan. Kung panit ka ron, nagom na kayo. Dahil ka kinautan, ay dahil mo ito man. Usan mo ka. Ngayon, importante, dollar mo sa dollar. O, Jun mo, tante din. Kanang, kano ka nagsabi nga mo uli ka? Di surprise, di surprise. Kalkalit mo na yung pakuli. Surprise, gani, isang. Ay, kay gini mo na sa lagi ka kong darling. Gabo, gato kay kong darling. Ay, ko na yung darling ha. Ay, ayaw, ilog ka ha. Siyempre naman, ang darling ka. Bubuong beauty ka. Ayaw, de. Sige, dati ka ta. Ito na to, akong darling. Kuyugi ko. Sige, magkita mo? Sige, tara na. Sige, ilak ako na. Siyempre. Sus, like ko ngita og mga mobs para nga di sa kabantay. Nawag ko ato kong uyab na grabe ka puti. Wow. Isura gining gwapo tay. Hindi ka ng babae. Ayaw, di ma. Uli ka, te. Isa-isa yung tawag. Oh, hello. Ay. Oh, naano ko diri sa ako ang ingon mo ay. Ari ko magpaabot. Aw, patuho na ka. Sige. Pwede mingaw na kay kunay mo, oy. Lami, na kay kang pumuton. Basta ano ka kay grabe ka hayag. Ang imong mga panit mo na kahayag sa akong adlaw rong adlaw. Gago! Kailangan pa dahil manawag mo palayo. Oh no! Te, ikabala ka, te. Di ko na ilugad yung uyab, te. Mana, te? Sige, bye. Good night. Mana, Inday. Tanong. A few minutes later. Ano pa doon?
buang. Na, kuyog mo na laging ako ang lumpiluan nga uyab. Sus, nagadma pa gyud. Uy, sis, dala di akong uyab, oh. Gwapo kaayo. Gwapo gumay mo uyab. O sa likod pa lang, mura, koan, pilo askan. Ako tayo katubang. Wait lang, tayo, familiar. Familiar? Pamilya kayo ba? Sure, dira, sis. Uy, hirap pa na. Ito, magkalaila mo. My loves. Ay, my loves. Ay, my love. My loves. My loves, ako ading sister. Ay, amiga mo. Sister, gani. Ay, gapo. Malo ba kasi? Oh, Sis, kanig mo uyab pa din ako. Basta! Oo, siya! Uyab din ako, te! Ay, sa pangilog, te! Uy! Nagtaro ko, ako naghiwit, eh! My love. Keep white. Kung saan nga, wag mo kukibaw ang amiga mo. Bari! Kasi amiga, igsuan! Ang isoon na mo na rin mo. Oo, okay, naratol ako. Bisan siya na balik lang dito Japan, TV! Pwede, Jod, kay kami may dugay na kayo. Ako'y nakaya, ha? Yes, may LDR mo sa kami mas O, yan, mi. Pero kami mas una. Bahalag lagi yung mi. Pero, ilang katay? Wala mo. 1940 na, mi. 2 years na, mi. 1 decade na, mi. Ha? Tamo, pila mo katay? Ay, na, nagkita kag LDR, te! Ate naman! Ay, pinti, Jod, ako, hindi. Ay, hindi na ko siya. Ay, hindi na ko. Ang iibigin ko, ikaw ba naman ang sabang Ayaw ko. sa puso ko? Ano ba Hindi ka dili asa, hindi ka kikala, hindi ka tagbo ko ni mo kong nito. Igsuon dito, gipanggutom na nagtusi ka buo. Babay. Ano na? Uy! Babe! Goodbye, babe. Babe na to. Surting ko po, ano? Ate, daghan total, daghan maghapon dito sa Japan sa. Pwede na lang to. Oy, dito na lang tayo. Ay, talang tayo, pero gaba.